Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Nagtindog didto ang mga tao nga nagtan-aw samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudeyo nga nag-ingon, giluwas niya ang uban, paluwasa siya sa iyang kaugalingon kung siya mao ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo, miduol sila o gitunulan siyag bino o miingon, kung ikaw ang hari sa mga Hudeyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining musunod. Kini siya mao ang hari sa mga Hudeyo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay dito, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw man ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani adinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato, kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Unya miingon siya kang Hesus, Hesus, hinumdumi intaon ako kun maghari kana. Miingon si Hesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlawa adto ka sa paraiso uban kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Si Kristo isip hari gitawag nga kaliwat ni David. Ang ilhanan nga ang tinuod nga hari nga gikan sa langit moabot na basta kaliwat siya ni Hari David. Ug tinuod man si Jose kaliwat ni David. Si Maria sad but kaliwat matong David si Maria. Ang importante ang bana man. So si Jose man, so kaliwat siya ni David. Og dito sad natawo si Jesus sa Bethlehem sa siyudad lungsod ni David. Muna, unsa may significant ni Hari David mga igsoon nga mao may gihimong simbolo sa hari nga moabot. Ibaw mo. Ngilingay mo tupad. Hibaw ka. Wa ano? Wa man sa mo'y basa-basa. So, mao kini ang pipila ka mga significance or significant properties or kinaiya. Una, si Hari David isug. Di mahadlok. Si Hari Saul, katong iyang unang amo na hari, na hadlok ni Goliath, tanang sundao sa Israel, hadlok ni Goliath. Ah, si David, sabi, ako ana be. Oh, teenager pa siya, di mahadlok. Magbantay siya ang mga, iyang mga karniro, kaya siya may tigbantay. Walo man ni sila ka managsuon. Ang pito, gihimong mga, murabag mga, gipa-apply o mga sundao ba. Pero si David, maulay tigbantay sa mga karniro, ilang mga hayupan. Iya nang buntogon ang mga leon. Di siya mahadlok. Ikaw mo, mahadlok mo, dili. Kung ang inyong bana, mura nag-leon, hadlok mo, mga asawa. Adili. Tigre sa demo. Kamong mga bana, huwag ang inyong asawa, mura nag-tigre, hadlok mo, dili. Daghang ito, hadlokan. So, isog. Si David. Ikaduha, si David, saman, mapaubsanon, magsigig sunod sa sugo sa Ginoo.
Sulugoon gid siya sa Ginoo. Muna nga sa dihang gikontrahan siya ni Saul katong iyang hari, buot siyang patyon, wa gyud siya mosukol, nilikay ra gyud siya. Kay matod pa niya, dili ko makaako pag himog daotan sa pinili sa Dios. Niya diha pagikausa nga si David gisuklan siyang anak kadto si Absalom. Niya si Absalom ni kudita, nagkuha sa mga sundao, niya gisulong si David. Amahan ba gisulong? Ingon ding iyang mga general, aw ato ning suklan imong anak, way batasan ning anaka, kadali ra na niyang patyon. Uy si David, isa ayaw kita mo imubiya din his palasyo, kay mo abuto mapatay niya ko ato. Kay di magisa mo sukol siyang anak, nibiya siya. Naglakaw in taon siya nagtiniil. Kinsa ninyo din hingginikanan nga di gyud mo sukol sa anak? Tasang kamo. Mga buangon mo. Si David di gyud mo sukol siyang anak. Sinan ga anak? Ikatulo, si David nagbuhat sa tanan niyang buhat para sa iyang katauhan, dili para sa iyang kaugalingon. Isog siya, sige siyang kumbati para sa pinili ng katauhan sa Dios. Hangtod gyud iyang kamatayon, ang iyang concern mao ang katauhan sa Dios. Kamo, unsa may inyong concern? Ang inyong kaugalingon o kanang imong tupad? Gigano? Ingna, I care you. Ingna ka nalang. Nawag yun mang lingi. Una, kita karon mga selfish kita. Muna, pag-abot na ni Jesus, tanawa ha, si Jesus, isog san siya. Pero iya nang giklaro unsa ang kaisog nga angay na tong batunan. Unsa man ang kaisog nga tinudanay. Matod pa ni Kristo si David, isog o dili mahadlok sa kaaway. Pero tanawa si Jesus, unsa iyang gibuhat, higugmaa ang imong kaaway. Behay may mas isog, kanang mupatay sa kaaway o kanang mahigugma sa kaaway? Abe, kinsa ninyo din he, ang musunod sa kaisog ni Jesus, na di yun mahadlok muhigugmag kaaway. Tasa kamot. Mga talawan mo, mga talawan. Kanarong gubat sa mga nasod nga mga isog kay mga leader sama ng Russia o Ukraine. Di na sila tinuod nga isog. Kaya nga naman, hadlok na sila nga maunhan mo ng ilang patyo ng ilang kaaway. Sa ito pa naa sila'y kahadlok. Pero si Jesus, lahi. Ang iyang kaisog na agyos paghigugma. Paghigugmas kaaway. Okay. Lingi ay mong tupad. Ang mahadlok bulingi, iya siyawa. Gilingi ah. Ing na, di ka mahadlok, muhigugman ako. Eh, pangatan ako no. Na di ka mahadlok, muhigugman ako. Ah, na. Ako bitaw kay birthday man ako rong 24. Ha. Ah. Ing na dayong kong happy birthday. Tila sa niya. Kaya na, kay basig, di na ko kabot karon 24. 59 ako, karong 24 pohon. Niya, ang akong gihangyo nga mamalit mog slot. Di ko gusto nga inyo kong tagaag birthday gift nga kanang makaon, masulob, palit mog slot. Nga naman, gusto na ko nga matukod na ning atong kumbinto. Ana, daghan sang nihatag og kuan eh slot. So good atong pag-announce nako, nakadawat na ta og mga 1300 ka slots. Oh, baka. Mga 10,000 slots man to pag-announce na kog sugod sa kong birthday. Karon na natay 11,363 ka slots. Oh, salamat. Pero nga akong gipangandoy, daghan untang isog ba kanang di mahadlok mo gastog kwarta para ipalit og slot, no? Inaot unta daghan og isog nga mga online og territorial parishioners nga mopalit yung slot, why kahadlok og naa pa bay bugas ikaugma, makabayad pa bag kurente, ana
Mato katong nisaad na ako yung siya pader, palit niya ko 100 kaslats. Wadyo ko motoo, pero gahapon, nadawat na gid nako. Ah, congratulations. Naay ni palit, wag yun mahadlok sa kakrisis sa panahon, ni palit og 100 kaslats. Oh, ana. Hasta good bata good mo siyagit ko na siya ini ka dungog anang 100 slot. So, oh na siya. Oh na. Mayon tag makaabot ni 15,000 ka slots karong buwana ug mada karong 24. Nganong ako muning gihisgutan tungod kay niining akong 59 ka tuig. Sugod ko og mga 12 anyos. Nagsugod ko nga di na mahadlok musunod sa Ginoo. Apil ko Legion of Mary nya paghuman, alagad kog simbahan. Ako'y nag-organize sa mga batan-on dito sa bukid. Aron mo alagad simbahan, mulakaw mig 6 kilometers. Panahon to sa kusog kayo ang gubat sa NPA o sa mga kaning kafgo o sa mga military. Perting daghanang koros dito sa among agianan, padong at kahugan, gikan aring Guadalupe, kay perting daghanang gipangpatay diha sa mga NPA, anang dapita. Pero wadyo ko mahadlok, ang akong gisulti sa akong mga kauban, mga 30 may kabuok, mga puro laki, akong giingnan, ang ato ragyong dadon, sista o rosaryuhan, di kita mo bitbit o armas, o mga matay tatungod ani, ato ng pakamatyan. Isog ko eh. Gi-confront ko mga six times sa mga leader sa NPA. Ah, magka-amigo ragin may inighuman. May ngong ko, di lang ko ta mag-contra good. Pero iniglakaw na ko, kay magabi man ko nila i-confront, iglakaw na ko, mulakaw pa ko mga 200 meters, mga 500 meters, padong sa among balay, nyangit-ngit kayo, na ko ka ni Ron, mubuto gani ni Ron, ako na gini. Wa man sa kong matay. Ah, karon kusog pa kayong mamaligyag slat. Gigamit na ko ang gugmas kaaway. Nya, nakaaway na ko ang akong mga igagaw, ang akong mga uyuan. Hangtod ni sud kog seminaryo, nakaaway sa nako ang mga seminarista. Hangtod karong pari na ko, makaaway sa nako ang pila ka pari. Pero sa akong kasing-kasing, magsige ra jud kog ingon, nothing gonna change my love for you. Oh na, may ingon ra jud ko, kung saan ka masaya, tanggapin kita. Wadyo ko magkuan na, dumot, dinhisad, makaaway sa nako usahay ang mga parishioners. Pero kita man ninyo giunsa nako paghigugma, no? Ano man, kontrata? Hindi man mumusanong. Og mauna ang gihisgutan sa atong ikaduhang pagbasa ni San Pablo, nga niingon si San Pablo nga ang Ginoo mao'y nagbuhat sa tanan, anaa sa tanan, o pinaagi kaniya na himo ang tanan. Nya unsa may iyang plano, nga ang tanan mahiusa ngadto sa iyang gingharian, pinaagi sa dugo ni Kristo. Nindota, no? Ang paghiusa sa Dios nato ngadto niya, pinaagi sa dugo ni Kristo. Ngano man, kay ang yawa mutintal gid na nato. Muna, si David isog, si Kristo isog. Si David musunod sa Ginoo, apan si Kristo mga maugyod ang Ginoo, iyang gipakita nga dili lang musunod, magpakamatay gyud, magula sa dugo. Nga ang tanang tao gihigugma ni Kristo. Labi na gid nang pinakabuangon. Muna ang tulisan, pag-ingon sa tulisan, Ginoo, hinumdumi ko kung maghari na ka. Ah, ingnan din Kristo, karon dayon, uban ka na ko sa paraiso. Di igyon siya mahadlok, mudag, tulisan, ngadtos iyang gingharian. Kamo, ganahan mo, mo-welcome og tulisan, diha sa inyong balay. Ganahan mo? O di mo gani mo-welcome og tulisan og kawatan sa inyong balay, di isan mo kasod dito sa gingharian sa langit. Oh, nga naman, tua naman dito'y tulisan.
nga gi-welcome si Kristo. Di sato pa, muingon ang tulisan, Lord, tanawa, ikaw gani, ni-welcome ka na ako diri sa langit. Nay, mga buangon ni mong mga tinubos ay, di gyud mo welcome, bisa na lang sa ilang balay. Unsa na ka ang pag-welcome dito sa langit? Muna si Kristo isip hari, nahigugma na to, pero ang iyang requirement, sunod ka na ako. Kung ako isog, kinahanglang isog sad mong musaksi sa inyong gugma, pinaagis paghigugma sa inyong kaaway. So kamong mga bana, higugmaa ang inyong asawa, apil na sa nang inyong mga ugangan nga nagsigig libak ninyo. Ana. Kamusang mga bana, ang mga asawa, higugmaan ang inyong bana, apil na ng ilang barkada sa tari, sa ilang barkada sa inom, barkada nila dihaan ang siging sugal, o lakip na sad ang ilang kabit panagsa. Gugmaan na, isog yun ka, niya tudluin ang inyong mga anak, dong day, isog yun ta, nga muhigugma sa atong mga kaaway. Inama, ato ng patyon sa dili, talawan ta, basta mo patay. Ang isog nga tinud-anay kanang muhigugma ug mudawat sa iyang kaaway sa iyang balay. Ano na, igabot sa inyong silingan nga maritis kayo, inyo dayong dawaton. Nigabot sa inyong silingan nga bagong laya sa prisuhan nga kawatan kayo, inyo dayong dawaton. O tanawa, ikaugma ang inyong balay, mura na nagparaiso. Wa na ginay butang. Oh! Niyaon sa may nahibilin ang gahom sa Ginoo nga naa na diha. Ningon si Kristo, kay misunod ka man sa akong kaisog, dadon sa tika sa akong kingharian nga kalipay nga way katapusan. Niya mutubag din ka, nalipay ako, nagiingnan ako nila. Kana, oh, kisa tong malipay ani, manindog ta.